Maing adlaw ka natong tanan. Mga kaigsuunan, gina-welcome na usab nako kamo sa ato ang Call to Lead. Isa ka series kung diin atong makitaan sa atong kinabuhi kung giunsa ta paggiya sa Ginoo. Ang atong masabtan ang mga prinsipyo nga nagagikan sa balaang kasulatan kung diin masabtan nato ug makitaan nato ang kapagkaimportansya, ang pagkaimportante ning atong pagkatinawag bilang mga pangulo kung diin-diin man nga mga pundok sa mga tao nga kita gibutang sa Ginoo. Busa aning takna mga kaigsuunan, magatuon na usab kita sa mga prinsipyo nga makita nato sa balaang kasulatan ug bago pa nato ablihan ang atong Biblia, ginahangyo nako kamo sa pagpiyong sa inyong mga mata, pagduko sa inyong mga ulo, pag-meditate kauban nako samtang kita magaampo. Let's pray. Dear God, we'd like to thank you again for this opportunity of learning your words. We are praying for special blessings of the wisdom from heaven through your Holy Spirit. May you bless us, loving Father, as we open your words. May you open us also. Forgive us from all our sins. For this we pray in Jesus' name. Amen. Mga kaigsunan, this is a big privilege for me o kanatong tanan nga niata karon sa isa ka manindot nga garden diri sa Adventist Medical Center sa Iligan City. Diri mga kaigsuunan, nakahinay-hinay ko pag-obserba sa dako nga institusyon nga natukod diri kung diin ang atong mga pangulo kauban sa atong mga workers, they are experiencing a kind of leadership that deals with different cultures, with different challenges ug sa kadaghan ng mga departments ug mga offices nga akong nakita mga kaigsuunan, isa ka dako nga hagit kung ikaw manggaling ang mahimong pangulo aning klase sa institusyon. O aning takna ang mga kaigsuunan, dako kaayo nga privilege nga atong makit-an karon sa balaang kasulatan kung giunsa paghimo sa Ginoo nga mahimong madaugon ang mga katawhan nga nagadala sama aning dako kaayo nga institution. This is really a big institution, I'm amazed. And just thinking of how to lead a bunch of people with different backgrounds, it's really a big challenge. Mga kaigsuunan, kung atong makitan, ablihan nato atong Biblia sa libro sa Acts. In Acts chapter 16, you can find a very interesting story. In fact, the first time I read about this story, I was really amazed of how this story here can give us big lesson when it comes to leadership and how we are going to apply this to ourselves and will win souls and will really give us big opportunity to reach other people. We know the background in chapter 16. Now, this is the story about the writer of the book of Acts, Dr. Luke, and together with Paul, Silas, and maybe some of their companions. In verse 16, it says, "And it came to pass, as we went to prayer, a certain damsel possessed with a spirit of divination met us, which brought her masters much gain by soothsaying. The same followed Paul and us, and cried, saying, These men are the servants of the Most High God, which show unto us the way of salvation. And this did she many days. But here is the twist of the story. But Paul, being grieved, turned and said to the Spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out the same hour." In verse 19 it says, "And when her masters saw that the hope of their gains was gone, they caught Paul and Silas and drew them into the marketplace unto the rulers." Now this is really interesting, ladies and gentlemen. According to the story, si Pablo, kauban ni Silas, kauban ni Dr. Luke, nga mo'y nagsulat, nag-relate sa story sa ilang mga kaubanan, they're doing an evangelistic meeting. This is spreading the gospel in a pagan country, in a pagan world. Now mga kaigsunan, tingali sa atong kinabuhi karon. Matanaw na to nga, ang pagdala sa mensahe sa Ginoo, ang pagwaling nga to sa mga katawhan, isa kalisod kaayo nga buluhaton.
Pero kung matanaw nato ang kinabuhi sa mga nauna nato nga mga missionaries sama nila Pablo og ni Silas, dako kaayo ang ilang challenges mga kaigsoonan. In fact, girelate gani ni Pablo ang mga kalisod nga iyang naagian tungod lamang sa pagminsay sa buhat, kung kapila siya gidakop, gipriso, gilatos mga kaigsoonan, gipatay, pinaagi sa paglabay sa mga bato, kung asa siya na shipwreck for one day and one night according to Paul, na asa perminti sa delikado nga sitwasyon sa ilang pag-travel. It's very hard, and especially if you bring the gospel message in a pagan country. They are introducing during this time, in the first stage of Christianity, they are introducing Christianity, a new religion that will someday become big. They are bringing this message and in a pagan world, and to sa mga katawhan nga naminaw aning taknaa ang aning panahuna sa pagwali mga kaigsoonan, ginatan-aw nila nga kaning mga magwawali nga mga Kristiyano dako kaayo nga threat sa ilahang relihiyon o gawas sa relihiyon mga kaigsoonan, nga ma-threat sila, ma-convert ang uban nilang mga membro, uban pud kauban sa ilang relihiyon ang mga negosyo nga ilang ginabuhat, ang mga negosyo nga na-attach ani ilang relihiyon ma-shatter gihapon o madelikado ang maong mga panginabuhian aning mga tawhana. Busa, suko kayo sila kung adunay mga katawhan nga magwali o lahi nga doktrina, lahi nga winalihan. And according to our story, samtang nagahimo og evangelistic meeting during this time, nagawali si Pablo, adunay isa kadalaga nga babae, nga isa kadalaga nga magsigig sunod-sunod ngadto kanila. According here, that a certain damsel possessed with a spirit of divination met us, which brought her masters much gain by soothsaying. The same followed Paul and us, and cried, saying, these men are the servants of the Most High God, which show unto us the way of salvation. Adlaw-adlaw mga kaigsoonan, sumala sa istorya, sigig kuyog-kuyog ang mga babaig, sigig sunod-sunod nga ito ila Pablo, ug magsigisag-singgit mga kaigsoonan. Nga kaning mga tawhana, these men are the servants of the Most High God, and they will show us the way unto salvation, unto life. Now mga kaigsoonan, so sa kung giingon ganiha, dili sayon ang pagminsahe aning panahuna. Pero sumala diri sa istorya, ang maong nga babae maupay nagapromote sa wali ni Pablo og ni Silas mga kaigsoonan, nagsigig sunod-sunod dito. And take note nga ang babae, ang iyang profession ani mga kaigsoon, isa siya ka slave. Pero kay tungod na possess siya sa daotan nga espiritu, ang iyang trabaho during this time is soothsaying. We know what is soothsaying. Isa ka manalagna mga kaigsoonan. And according to the story nga ang mao nga mga master sa mga babae, daghan kayo silag na kwarta mga kaigsoonan. Maybe this lady is lady is a successful soothsayer. Manalagna, gahatag og tan-awon niya mga kaigsoonan ang imong kaugmaon. Natan-awan na ako sa television bag-o ra gid gi-cover mga kaigsoonan nga kani dela yung pagpanagna hangtod sa atong panahon karon mga kaigsoonan, grabe gihapon siya kapopular. Daghan gihapon kaayo nga mga tawo nga mag-adto sa certain medium kung kinsa pa diha nga mga madam-madam diha with bulang kristal nga ilang ginatan-aw nga muadto sila diha, mubayad sila og dako kay gusto lang gid nila matan-awan ang ilang future, ilang kaugmaon. Ug kinsa may dili madani ani mga kaigsoonan, tan-awon lay mong palad sa uban nga tan-awon lay mong palad, ilang lang i-analyze kun imong palad din masabtan nila kung say mahitabo sa imong future. Now if this is really true and makita na itong successful gini mga kaigsoonan, kinsa may dili mo adtuan nila. For example, before ka manguyab, for example, ikaw ulit tao, gusto ka manguyab, naa kay nagustuhan nga babae. Siyempre, before ka malang maggasto-gasto, nga magsigi ka, gasto dito kay tungod nga manguyab ka, maghatag ka atong bayhana, aron lang ginsugton ka, why not? Mo adto na lang sa isa ka medium, kung diin magtudlo kini mo, o mahimo ba kang successful, or sugton ba ka sa mao nga babae? Before ka manguyab niya, tan-awon sa nimo, di ba? You pay, at least you can save. Or maybe, kung ikaw mag-venture sa isa ka-business mga kaigsoonan, before pa ka mag-invest, dako nga kwarta, tan-awon sa nimo daan, nung mahimo ba kang successful. The same with a career maybe, before you can
you can invest into a career tan-awon sa nimo dito. And according to the story, that this lady is very successful because they gain plenty of money because of this, mga kaigsuunan. So, bisan siguro sa atong sitwasyon, if we are just pagans, for example, if we don't know this, we don't know about the truth, maybe isa punta sa madani, mga kaigsuunan, bisan pagani ubang mga Kristiyano, madani pagani ani, magbayad ani, when in fact this is not really true. In a sense, in a biblical perspective, mga kaigsuunan, dili gini siya tinuod. And according to our story, that this damsel was very successful. They gained a lot of money. And maybe because this is a pagan country, ang mga tao, mga kaigsuunan, nagatuog it sila ani. And according to this story, this popular lady gaining a lot of attention, siya ang nagahimo sa promotion, mga kaigsuunan, sa wali nila Pablo. Sigig sunod-sunod dito, adlaw-adlaw, sigig singgit dito, magatudlo dito kwan. Listen everybody, these people here are the servants of the Most High God. So, daghan mo kayo sila Ginoo. Mingon siya nga, naapagi mas labaw ang Ginoo, mauna ni. O mao kaninyo mga tawhana ang mga alagad sa atong labaw nga Ginoo. O pagatudluan ta nila sa dalan nga to sa kinabuhi. And I can just imagine that people are flocking and so interested during this time to listen to Paul and the message they're bringing. Now, kung sa atong panahon, dili na kakinanglan, magpahimo, pagtarpulin, karon magwalit ang mga kaigsuunan or maghatag ng mensahe, aron lagi dagang mga ito, magpahimo, patagtarpulin, we ato nang ipasibya sa mga radyo or maybe to advertise that also to some newspapers so that many people will come. And during this time, mga kaigsuunan, asa pa kaana, you are bringing the biblical truth and the enemy himself, ang kaaway, ang dautang espiritu, mao pay nagtabang og promote sa maong wali, mga kaigsuunan. And the big question to us here is, because upon hearing that, according to the Bible, Paul was so grieved because of this. Nga tungod niya na, mga kaigsuunan, gilingi niya ang maong babae, paglingi niya sa maong babae, gitanaw niya ang espiritu, and he talked to the spirit, commanding the spirit to get away from that lady. Gibadlong niya, mga kaigsuunan, pahawa diya. And according to the story, nahawa ang mao nga dautang espiritu ug naulian ang mao nga babae ug perting sukua sa iyang mga masters kay nawala na ilang negosyo kay naulian man ang mao nga babae, wala naman tong dautan nga espiritu nga makahimo sa pag atik-atik dito para lang gyud makakwarta. And the big question, mga kaigsuunan, is, of course, during the time the promotion stopped, the big question may be to us, sa atong kuan ani, mga kaigsuunan, ngano man nga gibadlong ni Pablo ang mao nga dautan nga espiritu nga nagahimo sa pagpromote sa ilang wali, mga kaigsuunan? That is a big, big question also for me. And when I started to study this, na dito na ko nakitaan, mga kaigsuunan, ang isa kadako nga leksyon. Maybe there are plenty of theological answers nganong nahimo kani ni Pablo, nganong gipaundang man niya ang mao nga promotion. In fact, there's nothing wrong with that when we look at it in our human perspective. Pero aduna lang ko'y nakitaan nga dako nga rason, mga kaigsuunan. Maybe sa atong pagtanaw, this is maybe unreasonable for Paul to do that. And there are plenty of theological explanation for this. Pero aduna lang gyud simple, mga kaigsuunan, nga leksyon nga akong nakit-an diri nga gusto nakong i-share diha kaninyo. Tinuod, mga kaigsuunan, when this lady shouted, "These men are the servants of the Most High God, which show unto us the way of salvation." There's nothing wrong with the message. Pagtudlo ginila Pablo dito, kasinggit sa mga kaigsuunan, kaning mga tawhana, alagad ni siya sa labaw nga Dios. There's nothing wrong with that, I believe, because it's true. Paul and the rest of his companions are bringing the message of the Most High God. Pag ingon po niya nga, pagatudlo sila sa dalan nga tos kinabuhi. And I believe that's also true. Kay maugid tinuod na ang ilang mensahe, the gospel, they're bringing the gospel that will give salvation to everybody, those who will believe. But what's wrong with this, mga kaigsuunan? Now listen carefully and look at the lesson for this. Nga grabe, mga kaigsuunan. Makita nato that there is nothing wrong with the message.
The message is a big check. But the only problem here, why Paul was so grieved, I believe this is one of the reasons, of the many reasons maybe. The message is correct, but the messenger is wrong, mga kaigsuunan. Ang mensahe tinuod, pero ang nagadala sa maong nga mensahe, nag-promote, mga kaigsuunan, ang dautan nga espiritu. And with a profession nga dili mao, mga kaigsuunan, that lady, soothsayer. You see? And maybe this is one of the reasons nga nung gibadlong siya ni Pablo. She is bringing, or the evil spirit is bringing the message, spreading it to everybody, and maybe making commotions to that land. But the problem is, the messenger is not correct. Mga kaigsuunan, this is really a big lesson to us. Bisag unsa pa day kainsakto atong mensahe, mga kaigsuunan, if we bring the gospel in a real sense, pero ang atong kinabuhi, sama ani nga mensahero nga atong nakit andre, dili na paralel sa iyang mensahe, there is still, something is still wrong, nga mahimo, nga mabadlong tangadto sa Ginoo. Bisag unsa pa kainsakto ang mensahe, ang mensahero dili mao, mga kaigsuunan, wala siya nagaparalel, this is still not effective. Now, mga kaigsuunan, this is a lesson for us. If we are called by God to lead, maybe we are put in a position nga pwede ta nga matuuhan sa mga tao, sundon ta nila kung unsa atong ginaistorya, or maybe they will listen to us. But still, the biggest message, the most compelling message sa atong ginadala, nga atong ginadala bilang mga pangulo, mga kaigsuunan, ang atong kinabuhi, how we live our message. If we bring the gospel, the question is, are we also living the gospel? Ginahi-personalize ba nato na siya, mga kaigsuunan? Naaba sa atong pagkinabuhi na siya nga atong pagkinabuhi karon, bakit an ba ang tinud-anay nga maayong balita ang pagkakristuhanon nato, mga kaigsuunan? That's the big question to us. If we are called to lead, bisag asa pa ka, mga kaigsuunan, na dako nga pangutana, aduna ba kay dignidad? Makit-an ba sa imong kinabuhi ang imong ginaistorya? Now, mga kaigsuunan, ingon pa gani sa Biblia nga kita, we are the living epistle. Kita ang buhi nga Biblia, mga kaigsuunan. Not written with ink, but we are written actually based on how we live our lives. Para sa kuha, mo ni siya ang translation nga dali ragid kaayo. Biblical Bible translation nga dali ragid kaayo masabtan, mga kaigsuunan. The people will just look to us. Adunay mga higayon, adunay mga tao, mga kaigsuunan, nga wala nagit sila chance nga makabasa sa Biblia, or maybe they don't have that convenience to read the Bible. But still, the good news for us is we can actually translate the Bible and preach it to everybody through our lives today. And maybe that's one of the big secrets of an institution like this, as big as this hospital of ours. Nga makita nato, mga kaigsuunan, nga bisan tinuod nga dili gyud maklaro, we are not really giving that Bible study maybe one by one. Maybe you don't have the time anymore to give Bible study to individuals. But still, if you leave your message, mga kaigsuunan, people will just read you kung unsa ka diha, mga kaigsuunan, and you can bring actually that influence of the gospel, that influence of your leadership, which is very important, mga kaigsuunan, to us. Now, I remember a story nga makahimo ka nato pagpasabot ani, mga kaigsuunan, kung unsa kanisa ka importante. May tungod kanisa sa isa ka kristuhanon nga babae. She's a Christian. And according to the story, I read this from a magazine, nga ang maong nga babae, isa siya kapayos nga babae, mga kaigsuunan. Gi-invite siya sa iyang higala kay maghimo sila og pagmukat-kat sila og bukid. They will go for a mountain climbing. And she agreed with that offer. And when the time came nga mag-prepare na sila, she went to the house of her friend kung asa sila magsugod sila, mga kaigsuunan, sa pag-prepare to go mountain climbing. Only to find out during the time, pag-abot niya dito, aduna po di ay isa kalalaki dito, mga kaigsuunan, nga mo-join sa ilang climbing. There are three of them already. And according to the story, silently, kaninga babae din, mga kaigsuunan, nga kristuhanon, wala gid siya nalipay
nga mukuyog ang isa ka lalaki nga muadto sila sa nga mukuyog kanilang samtang sila mag mountain climbing for the only reason nga nakaila siya sa maong nga lalaki nga dili siya relihiyoso nga tawo. In fact, ingon pa niya, may bisyo man kani nga tawhana, and secretly sa iyang kasing-kasing dili gyud sa unta gusto. She was disgusted actually to the idea nga ang maong nga lalaki mukuyog nila. But according to the story, they went to climb a mountain anyway, three of them. And according to the story, mga kaigsunan, samtang sila nagkat-kat og bukid, halfway sa ilang pag-travel, mga kaigsunan, they met an old man, an old hiker, nga nagikan na siya sa taas, mga kaigsunan, nagsugat sila dito. And according to the story, they greet each other, of course, and they sit for a while to rest. Three of them, and then the old man. And during that time, they started to open their boxes of their food, their lunch boxes. Kay kung asa mukhaon na sila mga kaigsunan. They eat during the time. And samtang katong tulo ka tawo nagakaon sila mga kaigsunan, kauban atong babae, nagakaon sila. Ang tiguwang nga naa didto mga kaigsunan, nga isa kahit kang gipaninghot og maayo, wala siya nagakaon. Because manaog naman siya mga kaigsunan. Og samtang nagakaon ang mga babae, ingon pa niya, samtang nagakaon siya, her conscience is bothering her actually because gusto niya nga i-share ang iyang pagkaon sa maong tigulang nga naa dito. But still, nagahuna-huna gid sa dito mga kaigsunan, nganong i-share man ako ni? Nga kami, padulungay pa man miss dito sa bukid, niya ang kaning mga tigulang, pababa naman po ni siya. O kabalo naman siguro siya sa iyang nga dapat buhaton bilang isa ka-hiker. Of course, he brings his own food, maybe. So, samtang nagakaon sa mga kaigsunan, makonsinsya gid sa nga nagakaon siya, samtang ang tiguang wala sa nagakaon. And according to the story, mga kaigsunan, this lady decided nga dili na gid siya, dili na gid niya hatagan ang mga tiguang. And what happened? Samtang siya nagakaon, ang lalaking nga iyang dili giganahan, kay nag-ingon siya nga dili rabani siya kristuhanon, dili gini sa maayo nga tao, kay nagabisyo. Kumaabot niya siya sa bukid, magbisyo lang gid siya. Samtang siya nagahimo ana mga kaigsuunan, samtang nagahuna-huna siya, samtang siya nagakaon, with this conscience also bothering her, nga wala niya na-share yung pagkaon, ang maong nga lalaki mga kaigsuunan stood up with his food in his hand, and he started to walk, actually sa otubangan pagid sa maong nga babae siya milabay, and then miadtong-adto siya sa tigulang, o gihatag niya ang iyang pagkaon sa tigulang hiker mga kaigsuunan, nga nagatanaw ang maong nga babae dito samtang ginabother pagit sa siyang conscience, and that was it. Samtang nagakaon sa mga kaigsuunan, it was the na pinakalisod kaayo nga tunlon nga pagkaon nga iyang nakaon mga kaigsuunan. Gakaon sa dito, murag lisod kayo sa iyang pagkaon. Why? Because her conscience actually is trying to choke her. Nga samtang nagakaon siya dito mga kaigsoon, nga supposed to be nga siya ang kristuhanon, nga nagahuna-huna siya isang kugalingon nga maayos siya, ginakangilaran niya ang maong nga lalaki, kay dili sa ganang kay bisyoso, dili reliyoso, ang maopagin nga lalaki ay nakahimo og maayo sa maong nga tigulang, and it's a big slap on her face. And according sa iya, sa pag-relate niya sa story mga kaigsoonan, moto siyang pinakalisod nga pagkaon nga iyang gikaon. You see? Sometimes we feel in ourselves that we are okay. If we are in the position, if we are the Christians, others are not. Sometimes we ingon nato nga kita mas arang-arang ta. But sometimes mga kaigsuunan, if we are tempted to judge others because of who they are, aduna gyud mga chances atong kinabuhi mga kaigsuunan nga sa atong kaluyahon nga sila pa mismo nga mga natan-aw nato nga mga dili kristuhanon ang nagabuhat og maayo, kita pa mismo nga nakabalot tayo sa tama, dili pa nato mabuhat. And it's always a big slap on our face. Naingon pa gani si Mahatma Gandhi, if not only because of the Christians, I've been a Christian for a long time. Ingon pa gani niya, I like your Christ but I don't like Christians. According to Mahatma Gandhi, mga kaigsuunan. And the same thing with our lives today, mga kaigsuunan. If we are called to lead, we need also to look on ourselves right now. If our lives is also parallel with the message, mga kaigsuunan. We are here bringing, as leaders, mga kaigsuunan. We are here
bringing the message. Maybe that's our calling today. But we need to put in our minds and in our hearts today, asking this big question in ourselves. Nga kita ba mga kaigsuunan, paralel bang atong pagkinabuhi sa mensahe na atong ginadala? Because maybe we are bringing the correct message, but we are the wrong messenger. Let me end this message with a story. Maybe nakadungog na mo mga kaigsuunan sa isa ka mining camp nga ginatawag nga Roaring Camp. This is really an interesting story. May tungod kani sa isa ka camp mga kaigsuunan nga kung diin ang mga tao dito, isa ka village nga mga tao dito, it's a mining village nga daghan kayog mga lalaki na halos mga kaigsuunan. O gaduna lay isa ka babae. And according to the story, kani nga babae na buros sa mga kaigsuunan og nahimo nga nakaanak pud siya og isa ka baby nga lalaki. According to the story, 2 hours after sa iyong pagpanganak, namatay ang maong nga babae. And then these miners around, according to the story, they are very dirty and very disorganized sa ilang village. Nag-decide sila nga ilang buhion ang maong nga bata, and they assigned somebody named Stumpy para sa pag-atiman sa maong nga baby. At samtang nga naa sila dito mga kaigsuunan, nakita nila ang baby. According to the story, they removed their hats, every one of them, to pay respect to the baby. Og ilang gi-assign si Stumpy nga mo'y mag-atiman, and they decided nga ang mga baby nanginanglan si og butanganan mga kaigsuunan, nanginanglan sa og isa ka crib, and they bought a new crib para sa mga baby. So gibutang nila ang baby sa mga crib. And then later, they found out nga, tungod kay bago ang crib, ang cabin nga nabutangan sa baby, ingon nila nga, bati magkaya, it's very dirty. So they built a new cabin for the crib and for the baby. So naghimo sila og bag-o nga cabin nga limpyo na mga kaigsuunan na ang baby dito. And when they look at it, ang cabin mga kaigsuunan kay bag-o siya, tan-aw nila ang ubang mga cabin na ilang ginapuy-anan dito. Muhugaw man kay bati man kay, they started to build new cabins for them. Ay tan-aw po nila mga kaigsuunan kay bag-o naman ang ilang mga balay dito. They start also to think nga kinahanglan pud ta og bag-o nga grocery store, and they build again a new grocery store. According to the story, these people kay natan-aw lang sa pagkahinlo sa maong nga bata. They are started also to brush their teeth, to take a bath, to change their clothes, and eventually ang whole village mga kaigsuunan nausab gid sa mga kaigsuunan. Because of that baby, tungod lamang sa isa ka bata mga kaigsuunan, the influence of that little baby changed the whole village from a dirty, disorganized village into a new, clean village mining camp. It's called Roaring Camp, mga kaigsuunan. You see how the influence of a single baby could change the whole village. Now, our earth also, a world that we are living today, this is really a sinful world. But once upon a time, a baby also came. He is an incarnate God, mga kaigsuunan, nga nanaog in a form of a baby. He was born actually and put in a manger. But later, eventually, that baby was able to influence the whole world. And that baby is no other than Jesus Christ, who changed our lives today and changed the whole world. Mga kaigsuunan, with the influence of our God, Jesus Christ, He changed our lives today. And this is really the big message that we are bringing every day. We hope that in our lives also, we bring this message parallel to our lives, mga kaigsuunan, sa atong pagkinabuhi. Ang Ginoo, magpanalangin ka nato samtang kita magapadayon sa pagsugot sa hagit nga gihatag ka nato sa Ginoo bilang mga pangulo kung diin manggaling tamabutang, maayong adlaw ka natong tanan.